Holy One, Our Lady of Candelaria, the Mother of all humanity, Palihog malito, mga kaigsunan, ang atong ng himnong inahan. Nuestra Señora de la Candelaria. Oo, bigit pa yun. Gani? Punta siya. Ano naman? Hindi siya star singer, hindi siya singer. Kapit ko na ma-open ako. Once again, ang ating inahan sa Lungsod sa Tagoloan, Nuestra Señora de la Candelaria. Thank you.
Nungsod ngay mo untang panalanginan o kalihokan. Kaya mo pinagihim mo para sa imong kadaidanan. Kiniling tanan, ikaw ang tinugdan. Gihim mo ang among mga kadagpuan sa lungsod nga giyaman. Para mapugna ang Candelaria sa Tagoloan. Din mahimo ng tinuig nga kasaulogan. Nakadugong sa kalibo o kalindon sa pagsaulog sa among kapistahan. Pinihit mo dili lamang sa mga nakalungan na mulungan. Labi na gayon sa tibok katawhan. Kaya sa probinsya, hinahilingan na ilhan. Masamtang nahimo ng kini nga tinuig nga kasaulogan. Dili lang kini usa ka palingawan. Kay matang kini sa pagpasalamat kini mo o Diyos sa pagkahuman. Kaya mo mang nabantayan. Nga kami ang katawhan imong giiway sa daghang katalagman. Dinhi among nasagdan kini kubikan sa pangliya sa among mahal nga inahan. Ang nagdala sa kanila na mao si Kristo ang kahayag sa kalibutan. Busa padayon na papanalangin kami nga imong katawhan. O himuang kining among kasaulogan. Puno sa kalinaw, gugma o kalambuan. Nga pinaagi sa pangaliya sa mahal nga namong nga inahan. Kanunay kaming bantayan. Ibalayo sa mga kadautan. Huwag tanan namong buhat, iyang kahimutan. Kining tanan namong ipangayo kanimo langit doon nga mahal. Pinagi sa anak mo nga buhatan. Uban sa Espiritu Santo na balaan. Diyos na sa hangtod sa kahangturan. Viva Mama Maria! Viva Mama Maria! Viva Mama Maria! Ihangyo tanan sa palit pagpabilin sa pagtindog alang sa pag-awit sa atong yutang pinaga o palihong pabilin sa pagtindog alang usab sa atong pasirang pag-ampo. Sa ngalan sa Mahal o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen.
Sa ngalan sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Amen. Sa likod. Wala ko pa picture ni Mayor yung mga tama mo nga. Ano kayo? Talaga mo din. Kailangan ako sa matawalan. Kasilyo Pumar. Kawalasap nato karon ang atong hepe sa kapulisan, Police Major Enrique Tungo. Kawalasap nato karon ang atong hepe gikan sa Bureau of Fire Protection, Fire Officer Bernil Hakpitan. Association of Tagoloan sa atong mga lokal na pilyado sa balay Lungsod sa Tagoloan sa tanang parokyano sa Nuestra, Señora de la Candelaria. Subli, maayong gabi, kanatong tanan. O karon na igsoon, alang sa maghatag sa iyang pasiw ng mensahe, atong tabuon sa masigang buong palagpakan, ang atong Parish Pastoral Council President, Miss Ninfa E. Arnigo. Viva Nuestra Señora de la Candelaria! Viva Nuestra Señora de la Candelaria! Viva Nuestra Señora de la Candelaria! Okay, Viva Nuestra Señora de la Candelaria! Akong pagtahod sa among pinanggang Kora Paruko, Father Rufino Cabatingan. Akong buutan usap na ang among parokyal vicar na wala karon diri tuwa sa Cebu, si Father 𝘾𝘼𝙏𝙃. Ang among buutan usap ng mga madre sa mga RVM sisters na wala karon diri. Wala diri, Sister Beth. Mayong gabi ni Sister Beth. Ban sa among dynamic na Mayor Nadia Emano-Elipe, mayong gabi ni Mayor. Uban usab sa atong diligent kaayo nga Vice Mayor Rolando Seno, nagpabilin nga batanon hapon. Uban sa iyang ma-update nga mga kaubang sa konseho, si Kagawad Mika Nabong Sultan, Kagawad Hani Emano Donya, Kagawad Kim Agustero, Kagawad Armando Pomar, kanang naglingkod nga mga kagawad, akong mga bright na mga students nga nahimo ng mga kagawad. Congratulations. Okay. Mga department heads sa atong lokal nga mga gamanan, kauban sa ato usab karon, at akong kauban sa Parish Pastoral Council, niya karon dinhi si Sister Pikilim, banusab sa atong Parish Coordinating Council na pinanguluhan ni Sister Annette Adahar, ang ato usab nga Parish Finance Council pinanguluhan ni Sister Ping Dalugdog, anak siguro po si Monet Guangco, si Bibig Neri, and Nining Emano. Ang amo usab nga direktor karon si Mr. Noel Bagayna, mayong gabi Mr. Noel Bagayna, sa lingkod ng mga timog sa atong parish choir, uban sa pagpangulo ni Miss Gemali, ang atong ma-update ng mga parish youth na mao'y pilar sa sunod nga henerasyon. Ang among pauban sa pagpangulo ni Maureen Joy Favela, mga kauban ko sa religious organizations, mga CWL, where are you? Katikista, Lord's Widows, Sacred Heart, Couples for Christ, Handmaids of the Lord, Singles for Christ, Women for Christ,
Auxilio in Christianity, our Santo Niño dancers, St. Mary's Academy of Tagoloan Central School Children's Choir, under the Toto Sabio, uban usab sa ilang mga ginikanan. Mga ginikanan, asa ka mo? Yehey! Okay, sa atong tanan mga religious, mga kapilya leaders, sa mga sunan, nga niya karon dinhi, ng mga magtutuo, mga bisita, maayong pag-abot. Mapasalamaton kaayo kita sa Ginoo tungod kay gitigom niya kita karong gabiona alang ining usa ka espesyal nga kasaulogan ang Catholic Night. Uban kang Mayor Nadia, uban sa iyang tabang sa atong gobyerno lokal, kapinanguluhan ni Mayor Nadia Emano-Elipe, dili mahimo kini karon nga kaigayonan nga espesyal nga Catholic Night kung wala ang pagtabang sa atong halandong mayor. Atong palakpakan ang atong halandong mayor. Upano sa piyani, klaro kaayo ang iyang paghatag o kusog sa atong Kristohanon nga pagtuo, kay ang palaras o ang sakay-sakay gitagaan gayud niya og bili. Ang tanan ng mga activities anaa nakasentro sa Ginoo sa atong kalandon o sa atong mahal nga Birhen. Anaa gyud sa sakay-sakay anaa ang Birhen. Sa atong palaras gibutang gayud ang Birhen. Klaro kaayo ang iya nindot kaayo nga paghugugma sa Ginoo. Okay. Ang ato karon nga tema mao ang Ambassadors of Hope. Unsa may buot ipasabot sa Ambassadors of Hope? Kita mga tinubyanan sa paglaom, nagpahinungdon kanato nga isip mga Katoliko, mga dili kita angay mawadgan sa paglaom, bisan pa sa mga pagsulay sa kinabuhi. Ang pagka-ambasador nagpasabot na kita mga representante sa langit dinhi sa yuta. Gihagit kita sa nga mahimong kahayag ning kalibutan nga gilibutan sa kangitngit ug pagsulay. Kita gitawag dili lang isip mga witnesses, kundi isip mga aktibong mga tinubyanan sa paglaom ni Kristo. Gitawag kita aron ipaambit ang pagtuo, ipakita ang gugma o pag-usab sa kinabuhi. Kining Catholic Night naghatag og kusog kanato aron mapadayon ang atong misyon. Kini nga nagdala kanato og dugang kadasig ug kalipay diha sa pagserbisyo sa Ginoo o sa iyang katawhan. Hinaot pabiling kitang nagasigon ng mga ambassadors sa paglaom. Karon inyong masaksihan ang mga parokyano sa ilang mga awit, sayaw, hudyaka o katawa. Dili lang kini sila mga leader sa rosaryo o magsimba kada adlaw, kundi makita ninyo ang ilang mga abilidad sa pagsayaw na left and right, forward and backward. Napod sa ila ang mulatay sa kalayo. Makita ninyo karon ang ilang abilidad. Mulatay sa kalayo nga gabuga-buga. Padayon lang nato ang atong pag-ampo, padayon sa pagkakatoliko, padayon sa paglaom, padayon sa pagtimbayayong uban kang Mayor Nadia Emano-Elipe, uban kaniya anaa ang paglaom sa Tagoloan kung sa atong Kristohanong pagtuo. Padayon Tagoloan, padayon Pilipino. Daghang salamat, mayong gabi. Welcome sa atong Catholic Night. Daghang salamat Ma'am Ninfa Inigo, ang ating Parish Master and Council President ni Nuestra, Señora de la Candelaria. And of course, mga igsoon, ato pong iangnalan siya pangabot sa atong board member sa lalawigan sa Misamis Oriental. Board member, Saysay Neri Emano. Tuluanon, isip
pagsaulog sa ikapitong tuig sa Cantago Festival. Ato ng pag-asugdan ang Catholic Night 2026, Ambassadors of Hope sa usa ka opening salvo. Salamat ini sa kalambuang naani, tatamagya sa ulubong ng kapistahan. Manakalan kita tanan sayaw gising kita kantado. Kanilara sa Tagoloan kantado. Siguro sa ating pagkakanto sayaw kita kanilara sa Tagoloan. Sa pangalan mo mundo, Santa Cruz, Nuestra, Alwarte o Grasya, subuko na tumulan, kasino, tatamagya sa ulubong ng kapistahan. Manakalan kita tanan, sayaw gising kita kantado. Kanilara sa Tagoloan kantado. Siguro sa ating pagkakanto Giulohan, sayaw kita kanilara sa Tagoloan. Tumanan sa Alamiya, sa Lamiyahan, salamat mo kami palalitan. Nuestra, Señora, Candelaria, alayon, Rolando Emano-Elipe. May gabi sa tanan. Hindi ka man. May gabi! Sa atong pagtahon, sa atong pinalangga na Kora Paruko, Father of Rufino Cabatingan, Father, kusap sa atong pagtahon sa atong mga pinalangga, mga RBM sisters, na niya dinhi. Usap sa atong pagtahon sa atong board member sa isa Emano. Usap sa atong
maanyag, buutan, matinabangon na mayor, Attorney Emano-Elipe. Usap, adihan niya, gagaw, ang representante ni Deputy Speaker Congressman Bambi Mano, si Sir Giulohan, na pinakabutan kayo na sa akong ni Deputy Speaker. Usap, adihan niya, ang atong PPC President, Ma'am Nilpa Anigo, na sa tanan nga nataas na panahon sa atong pag-uban sa pag-alagad sa katawhan. Usap, adihan niya, ang akong mga gwapa-gwapo ang mga kauban ng mga konsyal, kagawad Hani Emano Dunya, kagawad Mika Namong Sultan, kagawad Armando Pomar, ang pinakagwapo, kagawad sa Lungsod sa Tagoloan. Ang kadua nga kagwapo sa Lungsod sa Tagoloan, kagawad Kim Agustero, sikat-sikat kalando. Usap, mga kaigsunon, mga department heads, kanya din ang atong MIO, si Sir 𝘾𝘼𝙏𝙃. Usap, yan din si Al Pascua, ang atong Municipal Tourism Officer. Usap, ang gabantay sa Kalinaw o Kahusay, Police Major Enrique Domo. Usap, niya din ang atong Senior Inspector sa Bureau of Fire Protection, Inspector Bernil Hapitan, sir. Usap, niya din ang Vice President for Academic Affairs, si Ma'am Karen Ungab. Ma'am, isang kadaghan sa atong katimagan ng muntag, niya gyapon ikaw present aron sa pagtabong sa Catholic Night. Karon adlaw, karon panahon na nagsaulog kita sa 7th Cantago Festival nga dunay tema nga Ambassadors of Hope. Mga kaigsunan ko, pasalamat kita sa atong kuna Paruko, sa atong halangdo mayor, o ni Congressman, o Deputy Speaker Congressman Bambi Mano, sa pag-uusa sa atong tanan. Tulungon kay kung dili kita maghiusa, walay mahimo ang atong lungsod. Busad ako kay pasalamat sa atong halangdo mayor, kang Deputy Speaker Congressman Bambi, o sa atong Kora Paruko, Reverend Father Rufino Cabatingan, sa ilang paghiusa, pagsabot-sabot na ang tanan, mga kalihokan dili sa lungsod sa Tagoloan, magkahiusa ngayon. Kay maurang kanaandam ko sa atong halangdo mayor, o sa atong balik na maghiusa kita sa tanan mga aktibidades. Mga kaigsunan ko, ang atong halangdo mayor, uban sa Sangguniang Bayan, at daghan kaayo gipreparar ng mga kalingawan o sa kani ang Catholic Night na igimugna kayo sa sukat pa sa panahon ni Meron. Tungkol kay nakita nila na dako kaayo gayon ang tabang sa kahusay o kalinaw sa pag-iusa natin tanan. Busa karon gabiona atong atagan o patagan ang kahusay o kalinaw kay kini ang pagsaulog sa atong patron, Nuestra, Señora de la Candelaria, sa pagpasalamat sa kaniya na kihatagan kita ang kahimsog sa lawas, kihatagan kita sa kahusay o kalinaw, karon kita magkiusa. Nagasalamat kung may gabi kayong tanan. Daghan kayong salamat sa imong mensahe, Vice Mayor Rolando Emano-Seno. O karon mga igsoon, humanan na natunggan ang pipila na pagpabot sa ilang tagsa-tagsa na mensahe. Tagolwanon, alang sa unang hugna sa mga nakahanay na presentasyon, alang sa atong kasaulogan karong adlaw. Atong daghan sa gayon, alang sa ilang special participation for this year's Catholic Night for their top and live performances. The Tagoloan Central School, Himig Awi. Rounds of applause, please.
Proud mother, di ba? Thank you very much, Tagoloan Central School, Hibig Awi. Ayan sa mga igsono ato na nakitaan, alang sa ilahang pagpahigayon sa ilahang performance dinhi sa tuwa Catholic 90,026. O karunaison, ato sa nagtaon, ang first set of Reverend's performance, ato tagaan sa masigarbuhong palakpakan. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? Good evening. Sitting here eating your heart.
Ito na mga isuot, kaya nga mga sunod ng mga performances alam sa the first set of rectangle dance performances. Gikan sa Southern Union Chapel, CWL, Social Action, CFC, Couple for Christ, North Widows, Women's for Christ, Couple for Christ.
money in the rich man's world. Money, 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 always sunny in the rich man's world. All the things I would do if I had a little money. It's the rich man's world. It's the rich man's world. Ayan, so mga Lungsod, maganda ang atong first set of performers alang sa atong Rebel Dance performance karong adlaw. O karon mga Lungsod, alang sa pagpabot sa iyang mensahe, alin na natong tanan, atong tabuon sa masinagong malapakan ang atong Padre Kora sa Nuestra, Señora de la Candelaria, Reverend Father Rufino, Cabatingan, SSJV. Ngayong gabi, inyong tanan. Di ko kasultiba sa pinindot sa kalingawan karon non-stop. Dinis ka na itang layan ka. So, sa ibalo ko nga atong mahal nga Virgin Maria, ang atong Diyos, nagsudong ka na ko, naimot siya pag-ayo, no? Sa gihimo. O gini, una sa tanan, gumikan sa gitawag arkitekto ni ining maong kalihokan, no? Ang mga imano, pinanguluhan liyod sa atong pinarangga nga mayor, atong ni Ma'am Nadia Emano, no? Kung sa iya kong kauban sa buhat, no? Sir Lando Sino o mga kagawad, mga kadaguan po sa mga departamento, no? Nga nindot kayo kumana nga pili naman yung kapultahan, di ba? Pili kita kapultahan ko na yung mga ticket, no? Para sa mga dilit na Tagoloan, nindot kayo ipakita, no? Bisag mga senior na murag patanon, grabe manayaw, no? Nga korat ko sa mga sayaw sa mga patanon kanihan ko, no? Nga pwede na ko na pagkalingaw, mahimuot pag-ayo, no? So, lima, nga gitawag ko nga ambasador sa paglaom, no? Ambasador kay titulog na siya, no? Dapat ng garbo, mabitagaan kita titulog. Pero may paglaom, wala pa rin ang pasabot nga muabot o maabot, walang naglaom ko, no? Naglaom ko sa manindot, no? Kung dili gusto kayo, hindi mo paglaom, mahimong karon na, no? Dili ka to naglaom ko sa ato pa paglaom, nagpaabot ka sa maayo na may tabok. Kung dili maabot, dihin mo na limong karon, no? So, unsa man ang karon, ang maayo, no? Ang mga angayan buhaton, ginahimo na, o makita naman natin din sa Lungsod sa Tagoloan, pinanuluhan sa atong mga opisyalis, no? Atong pinalangga nga Pangulo sa Lungsod, ang iyang kauban sa buhat, ang Vice Mayor, mga kagawad o mga kadakuan sa mga departamento, no? So, nindot kayong presentasyon o mamana sa mga gisulti na ang kalabuan nila sa panaghiusa, no? O manang gusto sa Ginoo, no? Nga gulahan katong nagtrabaho alang sa panaghiusa kay isipon sila ng mga sa Diyos, no? So, hinagmata magpadayon, no? O ibaluman ka na giyaman ni sa Espiritu Santo sa maong mga opisyalis, no? Aron mas magulog ang pagpagsaulog sa pista, no? Kay nakapanindot na rin sa pista, no? Nga grabe ng mga kalihokan, no? Nga pinagipod sa pagsuporta sa katawan. So, mga ito ang mensahe, no? Nga padayon sa pinag-iusap at kinabangay
pero na ito'y basahon nga garay, no? Garay. Kamu na sabot din sa klase nga garay, no? Aduna ako'y istorya kaninyo. Bahin kini sa duha ko ka amigo. Sila kanunay mag-ergo. Bahin sa manok nga kalagsaon kaayo. Kay matod pa ni Singko, bay labi puno. Apan si Porto, supag kayot kaayo. Kaya doon na bay-bay nga murag bertugo. Ganit ikasapan sila sa ilang inahan. Namutana kung sabay kanunay nilang ginalisan o siya ilang gisultihan, bahin silang manok nga katinalahan. O sa ilang mama, sila kinigitanaw ang kalibo ni Batik Babaw, murag laki, may kahod o may himpis ng imaw, may lawi, katutugao o laki gayot kung mulakaw. Apan aduna ko sa pagkababay nga bayon, mukaka o sa mga sunoy galing ulon o manok pagkalisod kayo ni mong sabton ang iyang pagkatalagsaon na himong lakong istorya sa mga Giulohan. Ilang ginigidala sa pag-iitang sabungero nga gituruhan ng makasulbat sa taghaga nga dako kaayo apan bisan pa ang ilang sa manok eksperto sa kinayahan sa manok nga bilibog pag-ayo. Sa katapusan, pinapining bidala ngadto ni Lulong Karpo ang 12 gulang sa ilang baryo, apan bisan pa ang pag-iitan nga ermitanyo sa pag-ila sa manok wala nakahimo. Dini sa paglaong hapit na silang mabad-an ng damhaga matagan sa kasulbadan, unyang si Porto may nauna-unaan nga mao ang pagdala sa manok sa bulangan. Dini sila nagpustaanay na kung ang ilang manok moaway, kiniisipon nga laki di ay sugyot nga naghatag sa kasanag sa ilang mga dagway. O kini dayon ng parisan sa pintakasi daw manok ni Esteban, si Singko gikulbaan, kay ang kontra rasa o wala pa nakasinati o kapiltihan. Sa pagkita, si Ogis iya na yung isayawan o ibirig-birigan, kay muna gusto niyang upahan. Apan sa kalit ni Ogis, yasmagan o gibunalan, diin sa liko ang kaatbang ipotlan. Dini malipayon kayo si Porto, kay tinuod kayo nga laki ang iyang manok amigo. Sa kalipay, gigakos niya pag-ayo, apan sa kalit may nahulog, lingid, murag bato. Sa pagtanaw, nakurot sila, kaya nangitlog dahil ang konto. May gabi kanina. Thank you very much, Reverend Father Rufino Cabatingan SSJD sa imong pangamani kay itong mensahe alam ng natong tanan. O karabay son, alam sa paghangad sa ilang special performance, ato tuon sa malipayong munapak, ang kikan sa CLC Kids for Christ. Tuokawan si Miss Berly Bation, o ang Tagoloan Central School Catholic Women's Dance Crew. Ato pakpakan mga ikson.
Pangaraang pambansa. Pilipinas, kanta na Pilipinas. Ipakita ang tunay na atleta, ang galing ng bawat isa, ang tunay na diwa. Alang pambansa tayo ay magkaisa, para sa tagumpay pangarap ng bawat isa. Mula sa hirap ang pagsubok na dinaanan, pusong lumalaban at dito sinubukan. Mga pangarap na ating binuo sa sayaw at galaw, iyong itatayo. Tayo sumayaw, ako'y nagtagumpay, tindig ng puso, taas noo, sabay-sabay. Diwa ng palaro, laban na may puso, palarong pambansa. Tayo'y magkaisa, tayo sumayaw, ako'y nagtagumpay, tindig ng puso, taas noo, sabay-sabay. Diwa ng palaro, isang bayan, isang layunin, palarong pambansa, pangarap ay aabutin. Sa bawat galaw, ating ipakita lakas ng loob, tibay ng diwa, islap ng yaman, talento ng bayan, sa ritmo ng musika tayo'y magkaisa. Mula sa hirap at pagsubok na dinaanan, pusong lumalaban at dito sinubukan. Mga pangarap na ating binuo sa sayaw at galaw, iyong itatayo. Tayo'y sumayaw, ako'y nagtagumpay, tindig ng puso, taas noo, sabay-sabay. Diwa ng palaro, laban na may puso, palarong pambansa. Tayo'y magkaisa, tayo'y sumayaw, ako'y nagtagumpay, tindig ng puso, taas noo, sabay-sabay. Diwa ng palaro, isang bayan, isang layunin, palarong pambansa, pangarap ay aabutin. Habang sabay natin isigaw, puso laban, taas noo, sabay-sabay. Susuko, hindi matitinag, laban hanggang dulo, pangarap ay para sa iyo. Tayo'y sumayaw, ako'y nagtagumpay, tindig ng puso, taas noo, sabay-sabay. Diwa ng palaro, laban na may puso, palarong pambansa. Tayo'y magkaisa, tayo'y sumayaw, ako'y nagtagumpay, tindig ng puso, taas noo, sabay-sabay. Diwa ng palaro, isang bayan, isang layunin, palarong pambansa, pangarap ay aabutin. Tayo'y sumayaw, tatapos ng tagumpay, laban na may puso, pag-ibig na tunay, sa palarong pambansa. Tayong lahat magkaisa, tayo may sayo, nag-aalam kayo sa'yo. Maraming salamat sa atong special guest performance. O karon, alang sa inyong hugna sa atong regular dance performances, atong tabuon sa masigabong palakpakan ang gikan sa Concilio, Catechist, Sacred Heart of Jesus, Partnership Coordinating Council, and St. Mary's Academy of Tagoloan. Atong pakpakan mga igsoon.
Turning formal. Amen.
Tonight is the night to let it go. Put on a show. I wanna see how you lose control. So leave it behind. Just we have a night to get away. So come on and fly with me as we make our grand escape. So baby, don't worry, you are my lovely, you are lovely. Even if the sky is falling down, you'll be my lovely. No need to worry, baby, I'll be down, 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 down. Baby, I'll be down, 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 down. Even if the sky is falling down, just let it be. Come on, bring your body next to me. I'll take you away, babe. Turn this place into our private getaway. So leave it behind, 'cause we have a night to get away. So come on and fly with me as we make our grand escape. So why don't we run away? Don't worry, you are my lovely, you are lovely. Even if the sky is falling down, you'll be my lovely. No need to worry, baby, I'll be down, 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 down. Baby, I'll be down, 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 down. You down, even if the sky is falling down. Ayon sa mga iso natapos na naghatag sila ng kadaiyang hinanaing sayaw halang sa ato ang retro dance performances. O karon mga iso na ato sa tabuon sa masilibong palapakan ang hinanaing awit alang sa ato ang pag-imuon ng Catholic 2025-26 Harana kay Maria. Ato tabuon sa masilibong palapakan Miss Just Jason Velanio, Miss Lucy Sinian, Miss Felicia Lampan, Miss Leia Paruno, Mr. Jero Anthony Balane, Mr. Christopher Ayan M. Filipino, Mr. Paul Pasalo, Miss Kate Martin Tuya, Miss Maureen Joy Pabela, Mr. James Francis Tagamon, the Religious Seminarians, Santa Maria de la Candelaria Parish Choir, Mr. J.B. Gala, at Miss Tracy Casinio. Sayaw. Ang kasama, we
kapwa ay isipin mo. Kaya pilitin mo ika'y magbago habang may panahon ika'y magbago. Pagmamahal sa kapwa ay isipin mo.
kapitos ning akong ning kalibutan ko makaw kahibulungan ka sa kapitos ning akong ning kalibutan ko sa kamatuuran nga ikaw di ko yun matungkad, di mo ang dalapanan mong ikaw kahibulungan ka sa kapitos ning akong guguma kahaya kita ng kalimutan umagawa kahibulungan ka sa kapitos ning akong guguma kahaya kita ng kalimutan umagawa sa kanunay ikaw ang kauban tanang balon atong giagian nagsaad para sa kahaturan mong ikaw kahibulungan ka sa kapitos ning akong guguma kahaya ipakita ng kalimutan umagawa kahibulungan ka sa kapitos ning akong guguma kahaya ipakita ng kalimutan umagawa sa kapitos ning akong guguma kahaya ipakita ng kalimutan umagawa kahibulungan ka sa kapitos ning akong guguma kahaya ipakita ng kalimutan umagawa
sa tapitos din akong tugupa Kakaya kita ning kalibot akong magawa Siya namungan masayana siya sama nabigay ng ngala
ang atong inahan sa Lungsod sa Tagoloan. Mayor Nadia Emano-Elipe together with the Assembly of Bayan members headed by Vice Mayor Rolando Ivano Seno, kauban sa ating mga Assembly of Bayan members, and of course atong Padre Kora, Reverend Father Rufino Cabatingan, and PPC President Ms. Linva E. Arnigo, alam sa pagbarhada sa atong Certificate of Appreciation sa natag-satag sa mga choreographers at technical directors o sa atong directors. Republic of the Philippines, Province of Misamis Oriental, Municipality of Tagoloan, Certificate of Appreciation is given to in a heartfelt appreciation of your creativity, dedication, and artistic excellence as choreographer and technical directors during the Catholic Night Ambassadors of Hope. Your inspired choreography and beautifully conveyed faith, hope, and devotion through movement and expression. Given its 21st day of January 2026 at Tagoloan, Misamis Oriental. Certificate of Appreciation is hereby given to Mr. Mark Anthony Segundo. Another certificate of appreciation to Mr. Bonifacio N. Lidato Jr., Mr. Romar Ray Tapigan, Mr. Mark Glenn Labaya, Mr. Rodito Sabio, Miss Selvin Tuya, Miss Serviliano and Jimenez, Mr. Serviliano and Jimenez, Miss Dimple May Cartagena, and of course to our technical team, MJ Shaira May Tabas, Miss Linfay Yatigo, Anthony P. Pahunan, and Mr. Lawrence Lanera, and of course our overall director, Mr. Noel Bagaya, to receive a plaque of appreciation. Ako pakpakan mga igsuon. Again, ladies and gentlemen, our overall director will receive a plaque of appreciation from the local government unit of Tagoloan. Ang condition ng plaque of appreciation is 100% recycled material produced by the Municipal Environment and Natural Resources Office. Gikan sa atong mga basura ng plastic dinhi sa lungsod sa Tagoloan. Okay, this time, ladies and gentlemen, ato sa ibay ngayon ang atong photo opportunity. Okay, eyes on the camera. In 3, 2, 1, and smile. Let's do the Nadia sign. In 3, 2, 1, and smile. Puppy sign. In 3, 2, 1, and smile. Daghang salamat. This time, mga igsoon, dili na nato ipagkanaog ang ato mga bisita, especially sila ni Father Rufino Cabatingan, Mayor Nadia Emano-Elipe, Board Members Sa Emano, Mr. J.L. Damian, Assembly members, ala sa grand finale performance. Gihangyo lang to ang ating mga bisita sa papalihog forward alang sa grand finale performance. Ayan, sa sila ni Father Pipoy, Mayor, dili mo sa pinakatubangan sa stage ng atong dokumentor, nagreklamo kay dili mo makitaan. Sige. Ipaatras na naman ang atong mga tao sa katubangan para mauna sila ni Mayor. And of course, sa salamat in advance sa mga tao na puloy sa atong programa karoon. Inumitan sa 7 Nagtragang Festival 2026 Catholic Night with the theme Ambassadors of Hope. Inumitan sa tagsa-tagsa ng mga opisina sa Balay Lungsod sa Tagoloan kung sa tanan yung maghahatag sa tagsa-tagsa ng mga performance sa nagkalain-lain ng mga ministries organizations gilang taon ang Catholic Night the Giulohan Finale. Masayang Kristiyano ang mga
Disco,